bawal ganing nana kay sa Singapore wala may nana, di ba? Nya ang direksyon ni Cebu City Mayor Michael Rama mao ni Singapore like Cebu City. So mo na akong gibalik-balik og sulti. Mao ni akong gibalik-balik og sulti. Dili gyud ta ma Singapore like Cebu City ani kung matag usa kanato walay disiplina. Kung matag usa kanato dili mo cooperate sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Nindot kayo ang plano ni Mayor Michael Rama nga manindot ang Cebu City, mga kabombo. Malimpyo, wagtang ang baho, wagtangot ng mga hugaw, hanayon ang gubot, kay mao man iya mantra, ninduton ang bati. Unya dunay mga tao nga mapataka lag pagihi. Sama sa kato nag-viral sa social media, nga di pick up nga itom, mato pa command center kuno ang nakasuwat, unya sa kanan man to sa gobyerno, murag ang nag-issue atong sa kinana, murag ang Cebu City government man. Abi makita para makita sa mga tao makabombo nga unsaon pag Singapore like Cebu City nato ani nga matag usa kanato wala disiplina, takalag labay basura, takalag kalibang, takalag pangihi, takalag pangatog daplim sa asa. Mo na nga ang ato ang mayor gusto ganyan nga malimpyo ang syudad sa Sugbo, pero unsa paglimpyo ana takalag pasirit ang ihi, mga kabombo. Ikaw tan-aw unsa may imo ikasulti ana? Unsa may imo ikasulti ana nga diya murag empleyado ni siya sa Cebu City Hall or empleyado man sa barangay or asa ni siya connected, mga kabombo, na videohan kay giablihan niya portahan siya pick up nga ito nga nagpasirit sa iyang ihi, mga kabombo. Sa Singapore wa man tingali ingon ana nga mapataka lag pangihi, only in the Philippines naman tingali na. So hangtod nga wa tay disiplina, di gyud ta ma Singapore like Cebu City niya na. Hangtod matag usa kanato di ta mo cooperate sa Cebu City government nga ma Singapore like Cebu City ta, wa gyapon kausaban ang syudad. Nindot unta kayo unta ang tumong og tinguha sa tuang mayor nga at least before siya muhawa sa Cebu City Hall, isip mayor magbilin siya og nindot nga ligasiya. Kay kung ma Singapore like Cebu City ta, pagkanindot tan-awon mga kabombo sa syudad, unya mao ni ang ligasiya nga dili mawala sa panumduman sa mga katawhan sa dakbayan sa Sugbo nga minindot ang syudad pinaagi sa liderato ni Mayor Michael Rama nga naningkamot og maayo nga mamahimot ang Singapore like Cebu City. Pero hangtod nga naa pa na mga informal settlers nagpuyo dapin sa kasapaan, naa pa na mga dagko nga mga establishmento nga ang mga haligi natunga-tunga sa sapa, hangtod nga naa pa mga tao mga tog dapin sa asiras, hangtod nga naa pa mga buang magsuroy-suroy, naa pa mga makililimos, dita mas Singapore like Cebu City ani, mga kabombo. Nya dako kay challenge sa kagamanan sa syudad sa Sugbo ang pagsulbad sa number 1, basura, baha, traffic o kriminalidad. Kining problema sa baha, problema sa basura, traffic o sa krimen, mao ni ang common kayo nga problema sa usa ka lugar nga highly urbanized sa city. Aga Cebu City, mga kabombo, highly urbanized city. Nagkadaghan ang mga tao dili malikayan, magkadaghan na po ang mga badlungon. Unya ang uban pod nga mga lugar, sama sa Manila, Quezon, o uban pa nga mga dagko nga mga syudad, unanay pod la problema dito, daghan pong basura, napoy mga baha, napoy mga krimen, gadi pod ang traffic. Pero bisan pa man yan maningkamot nga maminusan ang problema nato sa baha, basura, traffic o sa krimen. Kay matod pa ni Mayor Michael Rama, kung dili karon kanus aman, kung dili ako si kinsaman. Oras sa Philippine Standard Time.